Hello. Oy, kabisi ba nila oy? Asa ka ang meeting ano nila? Beautiful. Kanindot oy. Oy. Wak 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 wak. Wak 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 wak. Hmm. Ah. Hello.
Oy. Ah, wakahan ni sila pang tugnawa oy. Ah, pwede ka tugnaw. Pwede ka tugnaw. Snow everywhere. Snow, snow, snow. Do you wanna build a snowman na this? Ay, how are you all? Pagkanindot. Hi! Mura silang nagkuan. Hi! Murag nagmeeting ning mga kuan oh. Mga kwak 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 kwak. Kwak kwak kwak. Nice dihalet. Hi, she. Yes, very very nice. Tugnaw kaayo oy. Katugnaw. Hello, hello. Nindot kaayo pero tugnaw kaayo. Winter jud 0 degrees or maybe negative degrees na. Maybe kuan negative degrees. Pagka so while nagwait ko sa akong bus oy ala as in tugnaw jud siya kayo tabang ah. Yes, so kinahanglan jud inaani jud ang mga outfit kay di na matabang di na ni madalag smile sa katugnaw. So it's snow everywhere amping it. Thank you. Likewise. Kamu pod pagkatugnawa. So it's snow. Mura kog Eskimo. Pagkang tugnawa siya. Anak jud kay para kuan. Para di ta magkurog-kurarog. Grabe. So putos jud maayo para. Okay. Pati ako na-freeze. Grabe kaayo ka kakuan katugnaw pero agwanta kay isang tugnaw kaayo. I like kuan. I like the green bisag tugnaw okay ra kay nice kaayo ang snow. Very nice the view.
Nice kaayo ang view diri sa city. Very, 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 very nice. Going home na ko, ngit-ngit na jud na. Nangit-ngitan ako dire gikan ko sa work. Very nice kaayo. Maong gana jud ko winter. Kaya it's kuan white everywhere. Nice kaayo. Gikan ko work. So yeah. Gikan ko work and pauli na. So andiri na ko sa ako ang hayag pa. It's kuan what time ba? Ang time is 5:20 sa hapon. So hayag-hayag pa mura pa nig feeling kuan pa, feeling Pasko pa. Oh, nindot kaayo. Nindot kaayo ang creation. So na ako diri sa bus stop naghulat kay muli na si Inday gikan work. Pagkanindot ang akong bus is ang akong bus akong bus 1 minute. Na photos jud birthday katugnaw. Salamat. Grabe. Oy, bus is here. Sumusakay na akach. Musakay na ko bus, of course. Kinahanglang nakakuan. Nakamask. Kay yeah. Anak ka diri kuan. Kinahanglang nakamask. Magkuan na ni mag almost 2 years na. 2 years na nakamask. So yeah. Ma-accept na ko siya. Salamat.